ang transfiguration. So, no. Man yung itabu, ah. Usually, August 6, yun na siya. Ang gihimo kani adto gyud nga piyesta. So, timing lang na karon August 6. I mean, nangangga kong karon ugma ni, ha? Kay sabado pa man ron. Timing po nga Domingo para sa ulog sa maong pagka usab sa panagway sa atong Ginoo. Mamang ganing hitabua ang dato pa ng sublion pa ang Ginoo nagdala sa managsuon nga Santiago Juan nga uban si Pedro. Yan ang gidala dito sa kabungtod. Sa kabungtod din naitabo ang pagkausab sa panagway sa Ginoo. Nga naman nga gihimo kini sa Ginoo. Nga naman yun, nga iya man kini, nga ditungong na ning panahuna gayud in the middle of pagkawali pa ni nila, no? Tunga-tunga pa ni siya sa iyang mga pag-misyon sa pagwali, panudlo sa mga katawahan. Manang nga naman kahagayod, na tunga-tunga, iya man ipakita kung unsa ang may tabo pa niya, ang kamayaan sa Diyos. Nasultihan na ni niya ang mga tinunan. Kung unsa yung madangatan nila, niya, giyod. Alam na, ang katungging ngayon siya nga, di madugay, matumag kay Jerusalem, dakon ko nila, pantuson, patyon. Yan, about ang kanang selective listening basahay na hindi kina maayo nga gusto lang kita na makadungog sa buot na itong madunggan pero sa adili na ito kumplituhon gayon pati wason ang mag-istorya ka na ito ngaunta ningon man na siya mahok sa katulukan na mabanhaw ko muna nakita itong Ginoo. Daw ang kasubo sa mga tao, sa mga tinunan niya, ang nililang kasubo kaha, discouragement kaha, iyang nakita. Muna nga iyang gidala ni siya ngadto sa bungtod. Unya dito na usab ang iyang panagway. Nga sa paghulagway ni ini, iyang gipadayag na nakita gyud nila ang kahimayaan sa atong Ginoong Diyos. Na pinagi ko sa kapananaon nga nakaingong gali siya nga si Pedro anhin lang tadiri, no? Anhin lang tadiri unya kadang magtukot at payag maghimuta o sa squatter lang tadiri magtukot at payag aron anhin lang ta kadili lalim ang ilang dili lang tingali pe pananaon ra ang ilang nasinatian. Usually, maka-experience sa ana, no? Hopefully, naka-suway mo ni ana. Wherein, nga naamo sa tubangan sa Diyos, inyong gibati, nakabati ka mo sa talagsaon kayo na peace of mind, peace of soul. Malinaon yun. No? Mga banting aliwa, pakasinati ni ana, no? Pero sa kadaghanan na ito, nakasinati na, ana, kita sa tubangan sa Diyos. Kasi wala tayong gisulti, wala tayong magigisturi, wala tayong magigisturiya na ito niya. At yan, malinawan kayo ang mong pagbati. Mausa niya ang gibati sa mga apostoles. So, dili lamang kay pananaon, ang ilang ipanaon, ang ilang nasinatian ito. Ang the real presence sa atong Ginoo, si Kristo, pulong, nga nagpadayag na maupato ang Diyos Amahan. Ipakita niya kay mayaan. Aron sa pag-ingon tapong na di man ikay kutub ratadiha sa kinyong kahadlok na kasakit na ko akong agian, kamusan, maagi rabagin mini. Pero doon na bayay kay mayaan na magpaabot na itong tanan. No? Sama nga ipadayag niya, na wa mo kasabot di ay na ako mabanhaw mo ni may tabo ini kabanhaw na ko
No, doon ay kamayaan, doon ay kahayag, na ninyo masinatian, o mahitabo sana kaninyo. Sama ra nga nag-ingon siya. Gani, klaro kayo sa sulat ni San Pedro, ang ikaduhang pagbasa, kung unsa ang epekto sa ilang hitabo, iyang gisubli. Iyang gisubli ang iyang eksperyensya. Kami mismo nakakita sa pagkahalang dun. No? O niya, sumapa niya, kaning among mga sugilanon, among pagsangyaw ka ninyo, di ni kay tumutumo lang. Kundi tungod kini sa gamhanang pag-anhi sa tungginong Heso Kristo. So muna ang nakapadasig kanila after, no? After nga si Kristo na banha, mo bitaw ningon sa ayaw gimo panugilo ni niya ha. Unya na ni. Nga human ako mabanhaw. So tinuod yun, no? Ang iyang kasinatian ni Pedro mo ay nakapadasig yun. Kana samaan human na pagkabanhaw ni Kristo. Sama nga nakasabot na siya, no? Kana bang ingon, no pain, no glory. Kung wala kang sakit, wala kang mayaan. O dili kayo ringon talaga, kayo mayaan makani ang tunginoo. O haman tayo, kalipay ka pagkatapos kini. At ito na lang kita ini. Kana bang gusto kayo tayo mudawat o glimpyo? O dili, mudawat maglimpyo, dili. Pagingon nga, magtukol mi diri, wai tingog-tingog ang tunginoo. Nanganaog sila. Kaya sama sa magingon, well, tinuod, makasaka mo din he. Sa atong kamayaan unya, pero ato usa to ato bangon ang inyong gikadlukan, ato bangon tato ang inyong kasakitan, ato bangon nato katubdawaton kay without pain, no? Wa say glory, no pain, no glory. So muna ang ingon sa nakapadasig kini kanila para kanila bang hitabua, no? Dili ra magyud ang kausabra sa panagway sa tunginoong Dios ang mahisgutan nato. Kun dili kun tukuyon tagyod sa tagsatag sa kamang pulong ang iyang gihubit diri sa San Mateo ang nagsulti ini, no? Nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw. Ang iyang bayhon. Pero naingon masal siya, og naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. So dili lang dahi ang dagway, no? Dili lamang ang pagkasabot. Adunay kausaban. So muna ang iyang ipasabot, nga kanunay iyang giwali, no? Nga, kamo, all things in Christ. Nga, kitang tanan, may usa diha kang Kristo. Dili kay kita, nga kita ra, ang tanan nga mabinuhat. May sama o mahiusa diha ni Kristo nga adunay pagkabanhaw sa mga katawhan, adunay sa kausaban unya damlag sa palibot na to. Palibot na to. Mga tanong, mga kayupan, mga gipuyan na to. So adunay kahiusa kabanhawan o kabaguhan sa tanan. So muna niya ang iyang gipanaad. Mano niya ay nakahatag o kadasig nining mga apostoles. Pero doon na siya hitabua, doon na tayo makita po lain, no? Ng mga pagtulunan. Sama sa sumapa, wa yun kita makadungog nga si Kristo misulti. Ora, kung siyang gibuhat, namati. He was listening, no? Sumapa, nga dito ang nahitabuan nga pagkausab sa pandagway ni Jesus dito si Moises o si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Wala yun mingon nga nakigistorya ni Jesus. Kaya kung istorya gani isa dialog, musulti po si Kristo o Jesus o Elias, musulti po. Kanya, ego lang ningon, si Moises o si Elias, nakisulti. O sa gibuhat ni Kristo, namati siya. No? Muna ang itong ginoon, ingon, sa tingog pa, ingon siya, pamati kamu kaniya.
tinuod kining the art of listening wa na kayo ni nato wa kay ni baliha no wa lagi kay tani ana nga paghimo og importansya ni anang pagpabati kanang listening at sa pagpamati nga duna man sa tay noise pollution perting ko suga sa mga dagan sa sakyanan no mga tambutso nila kuan gyud ang sounds perting ko suga nga gusto gyung ipadungog nga sila dunay bag-ong stereo mahalan nat sila ra nga makadungog yun ang tanan katawhan no nga naa sila bag-o nga video kay kanta na bahala na kuan na ipadayag ko ilang hidden talents meron mas may pang gihidden na lang nila no kaya man the art of listening wala man unya ang mga kabataan unyan adi sa mga kabataan madagko sa tingali mag headset na saan ba pagkasulti ni mo makadungog na siya usapag yun nga diligid maayog yun nga kinaiya nato mga unta unya ni pangaon nato imbes diha na panahon na makikistorya ang gitanaw ang cellphone unya na radyas tubangan na imong kaistorya mabisa galing kaistorya ni magitanaw ang cellphone mo bitaw sa mga kita gay ko ang duha ng tapa di sa ngano mag text mag pamamudiha ngano bang mag istoryahay na lang magderetso the art of listening wa nagyon nga hangtod gani ang pagpamati pagpaminaw sa mga sulti sa atong Ginoo ipagkabaliwala na lana anyway wa man day na importansya ang pamamati ta do maminaw ta dakahan kayo nga mga gisulti atong Ginoo wa gyud nato matia gisulti pinaagi as pulong sa Dios basa sa balaan sa sulatan sa mga pagtulunan simbahan wa na gyud na tawo na apil na hinuon ang atong kinabuhi nga espirituhanon ni anang atong culture nga pagyang pa I don't care na no, kunon sa kadia no nobody cares bahala na kag unsay mga giyaw-yaw diha tanaw ra guna ang mga bata inyo karon nga kasukan asa mamati di na mamati di na mamati na to di sa mamati sa balaang pulong sa Dios muna nga good manners and right conduct kung makikistorya ka sa mga tao ang communication direct to the eye man ano di ba kadang mutanaw ka mututo ka sa mga mata sa mga istorya pero karon wala na so kanugon ni kayo no kanabang pagpaminaw gitugon ra gigitara gitudlo di ta gitugon gisultiha ta gita pamati kamo niya pamati kamo kadia kay pugot anak ko kay siya pamati kamo sa mga balaod sa tumbido sama na gyud siya unsa may nahitabo sa mga sa tawag ining panghitabo karon sa kalibutan nga dinta dili gyud kay maayo unsa may mga panghitabo kagubot nga naman nga doon na may mga pataka laglabay sa mga ipamatay, no? Kaya wala mo ito mamati sa kayo daw siya nakil. Nga naman doon na mga corruption, doon na may cheating, doon na mga pangawkaw, pangawat, diha. Kaya wala ito mamati sa daw siya not steal. Nga naman mag-away mga silingan, nga di na naman magtinagdanay. Kaya wala mamati sa tungino-tungino. Thou shalt not bear false witness against your neighbor. Nga naman, adunay labunay. No, kaya wala mata mamati. Ayaw mo pagmanggad. No, ayaw mo pagmanggad sa mga butang sa mga isikataw. Nga naman, adunay kagubot sa pamilya. I mean, the family. Not only the family, the marriage itself. Thou shalt not commit adultery. Wala ka mamati ni anak. No, muna nga kadig yung the art of listening balikon siguro ni nato no, dili kay tungod lang kay kita maayo kay aron kita nga maayo ang atong pakinabuhi sa kusa-kusa kun dili pagtagad kini sa gitugo ni Kristo no, kani adto I mean sa Dios nga mahan diha sa pagkaitabo nga na usab ang panagway ni Kristo pamati kamo kaniya. So, usah siguro na yun, ato mga paningkamutan yun, no?
ang pagpamati hapsay na. That's why giparing kamu tayo na to o gasto yun natural ayohon tani ang atong kuan, ayohon tani atong sound system para nunay makadungog unya diraba kaingon nga pamat baka pa makadungog unta kamo ingon sa pamati mo kay lahi baya na ang gitawag na to og nakadungog og nakabati na kana nakadungog marakuan na siya makadungog kas pikas dalungan mo pikas labay po pikas dalungan pamati kay na sato pa pamati ka sa imong sense of hearing og sense of heartwood pagbati no so sa imong pamati sa pulong sa Dios sa dalungan og sa imong kasing-kasing muna ang gisulti sa Ginoo kung mamati ta atong ihangup dihagil sa atong kagalingon ang atong nadungog sa atong Ginoo sa mga balaod niya ang gisugo kanato ato kanu nga ihangpon nga usud kana sa atong kasing-kasing sa to ang atong pagtagad na tungod ni anang mga ingon niya pagpamati suod gina sa atong balatian bin, sa atong balatian gina di ay no marami ta mingon ta kinasing-kasing yun no kay namati ta wa ta nakadungog kundi namati kita sa iyang gisulti kanato. So ang pagkausap sa Dagway itong Ginoo manay atong future ang pagkausap usab sa atong paragway sa atong kahimtang status na to ang dunay kay mayaan pero mientras tanto niya pamanta din eh manay paningkamutan no? Mamati kamu kaniya kay bisan to glisod bisan to o kanang dili kay sayon aba na kinanglan kanik sakripisyo no sakripisyo dunay ka sakit pero dunay ka sakit kani ingon tang Ginoo without suffering wala day glory so part and parcel mo na sa atong kinabuhi good no nga matuhon adunay kamayaan pero apil mo diha ang kasakitan ato lang dawaton kana anyway uban man kin dinhi sa atong pagbat sa atong pagsakit ang atong Ginoong Dios.